Naalay gusto i-share si God sa atong life. Gusto ni God na akay pagsalig sa iyaha. Faith. Ang faith, ibig sabihin na akay pagsalig sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung wala kay pagsalig kay God, dili kalihok ang Ginoo sa imong life. Siya ka-perform og milagro sa imong kinabuhi. Kung gusto ka nga mabag-o imong kinabuhi, kailangan magbaton ka og dako nga pagsalig sa Ginoo. Kay maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi. Sa atong life, mao ginay pinaka-importante ang imong faith kay God. Kay kung wala kay faith kay God, walay mahitabo sa imong life. Kailangan naa kay pagsalig kay God kay para makabuhat siya sa imuha og mga milagro. Kabalo kaon say milagro, kanang imposible buhaton sa tao, pero mahimo ni God. Kay milagroso siya. He is a miracle worker. Nga ana ang Ginoo.